kay tabang kanas pa ng mga pasyente sa kinahanglan kay magamit kito tanan itong nahatag. Kung dili kita ang mulihok, kinsa pa? Unya kung dili karon, anus apa? Aksyon! Balita! Doon ay gidunar nga balor 3 milyon nga kantidad sa injectable medicine sa NOPH. Tako gini katabang ani Bob. Oo, siyempre, asa ko na to na puluto, no? 3 million pesos ko na. Of course, with the support and initiative ni si former board member Islao Alviola, sa mo nangontak sa iyahang mga suppliers na basog makadonate sila na kanang near expiry mga 4 or 5 months sa mga medicines. So, hinoon, nakibalo magud siya diri sa NOPH na baling grabihas kadaghan sa pasyente. So, way siguro sa usa ka bulan, Mayor, sa usa ka bulan, mahurot day nato ng mga tambala. Ingon ana ka grabe ang turnover sa medicines nato sa NOPH. So kana dako gyud kay tabang kanas pa ng mga pasyente sa kinahanglan kay magamit kito tanan itong nahatag. Lay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan. Aksyon! Balita!